Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Og karon sa naghinapos nga sumbay sa atong sugilanon, Tierra del Sur. Sabi ko ni anak kahuyang ang akong pagka-Kristiyano si Laida. Unsa man gyud ka, Ing? Imo na balang yun di ang dawaton apat yun ka, ha? Tubag ako, Ing! Tubag ako! Mamatay ko ba sa akong pagtuo sa akong Diyos nga si Ginoong Hesukristo. Ning higayon na, Ing. Isalik ko ay una ang pagtuo ni mo kay dili ka na makaluwas ni mo. Apan ang kaluwasan sa kalag. Mao'y labing mahinungdanon, Laida. Kay kitaog na ni Ginoong Hesukristo ang kalibutan. Giluwas na kita niya, pinaagi sa pag-ula niya sa iyang kinabuhi og dugo. Grasya. Okay naman ninyo ang plano, Krisya, Prina? Yes, Father. Pangandama, Maki. Okidoki do. Matirang matibay. Ang dakong botilya sa holy water. Giandam na sang daan. Oh, salamat, Chris. Kami na si Chris ang bahala nga mulipat ni Mama Tarsila. Salamat. Salamat kay ni among duha nako ka mga anak. Brenda o Krisya. Gusto lang nga makigbanding ni mo, Ma. Okay ram ka ni mo mamatar sila. Okay na gyud kaayo. Malipayon ko nga kauban mo na ako ani gabi una, Krisya. Brenda. Krisya, anak. Salamat, ha. Ops. Dili ta manghilak mo, ha? Please. Malipayon lang ko. Malipayon ko, anak. Importante gina kaayo mo na ako, mga anak. Brenda. Krisya. Ma Tarsila. Ma. Tanawa, Fada. Giablihan na ni Maki ang tanang mga lungon nga gipahuwayan sa mga minatay. Diyos ka malunoy-on. Kadaghan aning mga minatay nga gisul sa tagsatagsan nila ka mga luon. Hala, ni Araday ang minatay nga. Palyasog naong ninong Tarsila, dong Jumari, Padre Ferry. Maki, siya si Ursula, ang kaluhan ni Tarsila. Oh, gusto ka, Father. Hala, kung taktol pa karon ng buwan, namangon na unta na sila karon aron mo biktimag mga tao. Ang gisudlan sa holy water, Maki. Oh, di ara o Padre Ferdi. Ablihi palihog, Maki, ablihi. Ablihan sa nako. Uy. Dera, Adri, dawat, Adri. Sabat ka mo ka na ko, Maki, Jumari. Sa ngalan sa bahan, Samahan, sa anak, anak, o sa Diyos Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. Amen. Amahan na mo, Amahan na. anak ka sa mga langit. Naga sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, Pagday ko ng imong ngalan. umabot ka na mo ang imong gingarian. Mabot ko na mo imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot. Matuman ng imong pagbuot. Tinisayuta, Din sa yuta. maingon sa langit. Ngayon sa langit. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, balik ka mo kundi magkamugikan! Padre Ferdi, hala, ni sila matagay ko sa kiwisik-wisik mo bindita. O, ala nagagungoy sila. Ginupig sa gahom sa Diyos ang gahom ni Satanas. Balik ka mo kundi kamugikan! Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, pamauli ka mo sa inyong gigikanan.
Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen ug amen. Amen! Doon lang ta sa luyo sa karang bay sa mga pinagmanis. Oh, Padre. Nasbong ng kinagraang budiga at sila mga minatay. Wa na sila. Mutaliwan na sila sa hingpit, Maki. Siguro ko, nga ikasukog yun kining hitabuan ni Senyor Minar Pinatinis. Dili na to kinidugay-dugayon, Padre. Kinahanglan nga musag ka nakita ug mga adlaw paingon sa dakong bukid. Sudlo na to ang misteryosong dapit sa Tierra del Sol. Brina, Krisha, nasunog ang karang budiga sunahan. Kadako na sa kayo, anak. Oh my God! Kada ko sa sunog, Brana! O, Krisha, nasunog ang nakubudigang karaan. Kasi maayo na itong buhaton karon ini mamatar sila. Unsa? Naugdaw gid mamatar sila. Brina, ikasuko yun unya kini sa labaw supremo. Dili siya ano nga masuko. Kay dili man tinayuan mo. Mamatar sila. Brana, daghang mga kalabrina sa tao ang nagpasad uban sa nangaugdaw nga mga lungon. Unsa? Kinuo ko. Nandun sila. Bena! Chumari, may ulbo pagkalitan akong sunog. Naugdaw gid ang karaang budiga. Jomane, masuko yun ining yung mga bahan. Muulbog yun niya sa kasuko ang Supremo Minard Buenavides. Mamatar sila. Ma, nganong naidaghang mga kalabira sa tao? Unsa day ning maong budiga? Krisha, Ah, tara ka mo sa taas sa karang bahay sa mga Benavides. Krisha, Bena. O, Chumari, Sud na sa ato mamatar sila. Nag-clearing naman lang ng taga-bumbero. panaka na lang mo sa karaang bahay. Konta-konta na ko sa Sir Minard. daghan kayong mga kalabira uban sa naugdaw nga lungon, Father. Mailagyod nga may gahom sa demonyo ang mga patayng lawas nga nagigda sa tagsatag sa nini nga mga lungon. Kay musilaob man sa matag kaigo sa holy water. Gamhanan gyud kayo ang Diyos. Oh, labihan kagamahanan sa Dios. Wa ni makalabaw pa sa iyang pagkagamahanan o pagkabalaan. Mulampos gyud ang mayong mga tinguha nga kauban ang Ginoo. Panalipdan yun niya. Matirang matibay. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Hangtod Please ka try your call. Hindi pagindi ako makontak ang phone ni Sir Minard. Sila tingali sa Ma'am Rolaida ang nag-uban ron. Kasakit sa akong gibate. Nganong dili naman lang ako, Minard. Nganong siya pa man. Ako na lang unta. Ako na lang, Minard. It gyud gihapon kaayo. Minard, ayaw ha. Ayaw. Ako na kining naghangyo ni mo. Mao kini ang gigulgol ko sa liog kani adto ni Barsino. Sige, usa pa imo gipaabot. Patya na ko, Sir Minard. Andam ka ba? Nga mo talikod sa inyong Diyos? Ug mao'y alagaran si Agaong Satano de Lucifero Solfatos? Dili ko mo talikod sa akong Diyos. Grasya, Ing! Kadi ato pa. Ug hangtod karon. Si Ginoong Hesukristo nga akong Diyos. Mo'y tagiya sa akong kalag. Rolaida! Langga! Wa na ko'y mahimo paning igsoon mo! Grasya, Ing! Nawata si Satanas ka mao na imong Diyos. Karon ug hangtod sa kahangturan. Mga buang-buang lang ang mo ilang Diyos si Satanas. Sabat ka na ko! O ba ni Rolaida? Kana! Kung gusto ko pang mabuhi, Ingrasya! Dili ko, Sir Ing Minard. ba? Ing! Sabat na lang lagi ba? Dili ko, Laida! Dili ko! Ungolok o ka, sabat! Diyos lang ang akong simbahon! Arilok o ka! Diyos lang ang akong simbahon o kalagaran! Rakutin dasan kap mane! Rakutin da Ginoong Hesukristo lang maong akong ilhon nga Diyos ug wa na'y lain pa! Si
Si Satanas mao ang malig-on nga Dios. Siya gaong Satano de Lucifer Salvatos. Mao si Lucifer sa dihang anghel pa siya dito sa langit. Ug dinhi sa yuta na ila siya nga mao si Satanas. Dios! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!